Nabulabog ang mga residente sa Sitio Malambuon, Ikulan Barangay 76-A, Davao City dihang kalit ni Ulbo ang dakong sunog alas 3 Martes sa kaadlawon Pebrero 10. Kapin upat ka oras ang sunog nga miabot sa katulong alarma. Ay gideklarang fire out sa mga bumbero pasado alas 7 na sa buntag. Human sa sunog, nagyahay ang mga nasunugan nga residente ug pangyawat nga makakuha pa ug pwede nila mapuslan o mapangwartahan gikan sa ilang naugdaw nga balay. Makita sa lugar ang kalapad sa danyo sa sunog. Daghang balay ang naugdaw. Doon na say nasunog nga motor ug binuhi nga iro nga wala na nasalbar sa mga tagtungod tungod sa kalit ug paspas nga pagkaylap sa kalayo ngadto sa mga balay. Sagad sa mga nasunugan, tapot lawas ra ang nasalbar. Kay wala man ka bantay kay kadlawon magud siya. Unya na nga tulog mi bat. Gipukaw ko sa kugangan kay diri man siya sa tindahan natulog sa taas mi. Kauban ako akong 10 months old nga anak o 7 years old. Pagpukaw na mo ang kalayo na dito sa pikas kwarto na mo. Sumala sa mga barangay officials na kalangan sa pagresponde sa mga bumbero sa pagpalong sa kalayo ang kapiot sa dalan sa lugar. So muna siya ang problema tungod kay ang mga kalsada isa gamay ra kayo. Na mga illegal parkings. Mao gyud na siya gid ang problema mo nang ang mga fire departments nato is nagareklamo na gyud sila. O tayo mga ambulance nga kung na sila mo responde sila maglisod yun. Plano karon sa barangay nga palapdan ang mga piot nga dalan sa lugar aron dali nga makaresponde panahon nga dunay emergency sama sa sunog. Memorandum order ang gipakanawag sa DILG, Department of Local Government nga gitaas sa barangay ang road clearing. So panahon na gyud ni. Di gyud pwede sama sa naitabo karon. This is a lesson learned na gyud siya. Bana-bana sa barangay 200 hangtod 300 kabalay ang nasunog ug daghang pamilya ang apektado. Pero padayon pa ang assessment ug validation sa Taga City Social Welfare and Development Office kun CSWD aron masuta ang insaktong dato sa mga nasunugan ug ang kinatibukang danyos nga gibilin sa sunog. Temporaryong gipahikling sa Yakal Gym ang mga apektadong residente ug giasikaso na ang ilang mga panginahanglanon. Nagpaabot sab sila sa itunol nga hinabang pinansyal aron makatukod sila og balik sa ilang balay. Wala pa matino sa Bureau of Fire Protection ang sinugdanan sa kalayo, sanglit ipalaman pa nila ang investigasyon. Ginasubay pa sab kung dunabay na angol ug naangin nga kinabuhi atol sa insidente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.